Sa Santiago, Agusan del Norte, ang mga personahe sa Santiago Municipal Police Station, ubos sa pagdumala ni Police Major Mark Wayne Luoberto, Officer in Charge, andam kanunay mo serbisyo sa katawan. Pinaagi sa inisyatiba nga Recorreda, ang atong mga kapulisan nagpahigayon og regular nga information drive sa tibuok munisipyo. Ang among misyon sa pag-edukar sa publiko bahin sa Buhay Ingatan Drogay Ayawan nga programa, usa ka mahinungdanong Drug Demand Reduction Initiative nga nagpasyugda sa himsog, walay droga nga pagkinabuhi. Naghatag usab kami og mahinungdanon nga mga tips sa pagpugong sa krimen og kaluwasan aron matabangan ug mapanalikdan ang mga katawhan batok sa mga daotang mga buhat. Dugang pa, among gisiguro nga ang tanan nakasabot og nagsunod sa mga ordinansa sa munisipyo, nagmintinar sa kahapsay og kalinaw sa atong komunidad. Uban sa padayon nga paningkamot sa Santiago Municipal Police Station, mamahimo kitang luwas og well-informed nga katawan sa Santiago. Kung ugaling aduna kamoy ipasa ka nga sumbong, ayaw pasipog og dol sa atong estasyon,